Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo maanaa kaninyo. Mga igsoon, maghinulusol kita sa mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios Amahan, magkagagahom sa tanan. Kay nagalapas sa kugdako iyamot, sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa gikinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga ato ang Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga magagagahom sa tanan, pasayloon sa mga sala, dalon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Diyos, binaagi sa imong pulong, sa kitingalahang paagi imong gipabalik ang tao nga nha kanimo. Itugot nga kami ang katawhan nga Kristiyanos, makadangat pagdali sa taliabot nga piyesta, uban ang madasigong debosyon o buhing pagtuo. Kini among gipangayo, pinaagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Manglingkod. Kinutlo, gikan sa unang basahon ni Samuel. Ang Ginoo miingon kang Samuel, magsigi ka ba lamang og subo, tungod sa akong pagsalikway kang Saul, ingon nga hari sa Israel? Punaglana ang imong sudlanan nga sungay, ug lakaw ngadto kang Isay nga taga Bethlehem. Kagipili kong hari ang usa sa iyang mga anak. Sa pag-abot gayud nila, si Samuel nakakita sa anak ni Isay nga si Eliab, ug nagtuo siya nga ang pinili sa Ginoo mao ang diha sa iyang atubangan. Apan ang Ginoo miingon kan Samuel, ayaw pagtan-aw sa iyang panagway ni sa iyang gitas-on, kay dili siya mo'y akong napilian. Ang Ginoo dili sama sa tao, nga ang gitan-aw mao ang panagway ug dili ang kasing-kasing. O gipalabay ni Isay atubangan ni Samuel ang 7 niya ka anak,
og si Samuel miingon, dili kini sila maoy napili sa Ginoo. O giingnan ni Samuel si Isay, ani aba dinhi ang tanan mong anak? Si Isay mitubag, wala dinhi ang kamanghuran, og nagbantay siya sa mga karnero. Giingnan ni Samuel si Isay, ipakuha siya, kay dili kita maghalad hangtod nga moabot siya. Busa, gipakuha ni Isay ang kamanghuran. Pula-pula siyang naong, nindot siyang mata, o gwapo. Miingon ang Ginoo kang Samuel, hala, dihugi siya, kay mao kini siya ang akong napili. Unya, gikuha ni Samuel ang sungay nga gisudlag lana, ug iyang gidihugan si David at tubangan sa iyang mga igsuon. O mikunsad kang David ang espiritu sa Ginoo, og nagpabilin kini kaniya sukad niadtong adlaw. Unya, miadto si Samuel sa Rama. Ang pulong sa Ginoo. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya kong gipapahulay. Sa daplin sa malinawon nga tubig, iya kong gidala. Iyang gihupay ang akong kalang. Iya ako nga gitultulan sa matarong nga mga agianan, tungod sa iya nga ngalan. Bisan kun maglakaw ako sa walog nga mangit-ngit, wala ko'y kahadlukan nga dautan. Kaya na ka man sa akong kiliran, sa imong igbubugaw ug sungkod, gihatagan mo ako og kaisog. Gihikyaran mo ako og lamisa sa akong atubangan, samtang nagtanaw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo ang akong ulo ug lana, nagawas gayud ang akong imnana.
ang kaayo lamang ug kaluoy, maoy nagasunod ka nako. Sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo, sa mga katuigan nga umaabot. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanak. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsuon, kaniadto diha kamo sa kangitngit, apan sukad kamo nahimong katawhan sa Dios, ana-ana kamo sa kahayag. Busa, kinahanglan nga magkinabuhi kamo ingon nga mga tao diya sa kahayag. Kay ang bunga sa kahayag mao ang kaayo, katarong ug kamatuoran. Paningkamuti nga makatuna ninyo ang makapahimuot sa Ginoo. Ayaw kamo pag-apil-apil sa mga daotang buhat nga iya sa kangitngit. Hinunua ibutyag kini. Kay makauulaw bisan gani ang paghisgot sa mga butang nga gibuhat nila sa tago. Ug kon ipadayag na ngadto sa kahayag ang tanang mga butang, makita ang matuod nga kinaiya niini, kay ang tanang madayag mahimong kahayag. Busa giingon, pagmata hingatulog, bangon gikan sa mga patay, ug danaagan ka ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Samtang naglakaw si Jesus, nakita niya ang usa ka tawo nga buta, sukad pa sa iyang pagkahimugso. Ang iyang mga tinun-an nangutana kaniya magtutudlo, kinsa may nakasala nga natawo man siyang buta? Siya ba? O ang iya bang mga ginikanan?
Si Jesus mitubag. Ang iyang pagkabuta dili tungod sa iyang mga sala, ni sa mga sala sa iyang ginikanan. Siya na taong buta aron ang gahom sa Dios ikapadayag diha kaniya. Samtang adlaw pa kinahanglan buhaton ta ang mga buhat sa nagpadala kanako, kay moabot ang kagabihion ug wala nay makatrabaho. Samtang aniya pa ako sa kalibutan, ako ang kahayag sa kalibutan. Human siya makasulti nini si Jesus miluwa sa yuta ug nagmasa siya lapok ginamit ang laway. Unya, gihidhiran niya sa lapok ang mata sa tao ug giignan. Lakaw, panghilamos dito sa linaw sa Siloe. Kiningalana, nagkahulugag, pinadala. Busa milakaw ang tao ug nang hilamos, ug unya mibalik siya nga makakita na. Unya ang iyang mga silingan ug ang mga tao nga nakakita kaniya nga nagpakilimos sa wala pa siya maayo nangutana, dili ba mao kini ang tao nga kaniadto nagpunay lingkod ug nagpakilimos? May nag-ingon, mao kana siya. Apan ang uban miingon, dili, pariho lamang sila hitsura. Busa ang tao mitug-an, ako bitaw? Sila nangutana kaniya, nganong makakita ka naman? Siya mitubag, ang tao nga ginganlag Hesus, nagmasag lapok ug unya gihidhid niya kini sa akong mata ug giignan ako, lakaw ngadto sa Siloe ug panghilamos. Busa miadto ako ug human ako makapanghilamos, nakakita ako. Sila nangutana, hain man siya? Wala ako masayod, siya mitubag. Unya ilang gidala ngadto sa mga Parisiyo ang tao nga kaniadto buta. Adlawng igpapahulay kadto sa pagmasa ni Hesus og lapok ug sa pagpabuka niya sa mga mata sa buta. Unya gipangutana pag-usab sa mga Parisiyo ang tao kung giunsa niya pagkakita. Ug siya miingon kanila, gibutangan niya glapok ang akong mata ug unya nang hilamos ako ug karon makakita na ako. Pipila sa mga Parisiyo miingon, ang nag-ayo kanimo dili gikan sa Dios, kay wala man siya magtuman sa balaod mahitungod sa adlawng igpapahulay. Apan ang uban miingon, unsaon man sa usa ka makasasala pagbuhat sa mga milagro nga sama niini. Ug nabahin sila. Busa nangutana pag-usab kaniya ang mga Parisiyo, nag-ingon ka nga gipabuka niya ang imong mata ug kung tinuod kini, unsa may imong ikasulti mahitungod kaniya? Ang tao mitubag, siya usa ka propeta. Apan ang kadaguan sa mga Hudiyo wala motuo nga siya buta kaniadto, hangtod nga gitawag nila ang mga ginikanan sa tao ug gipangutana, inyo ba siyang anak? Buta ba siyang daan sa iyang pagkahimugso? Kung tinuod kini, nganong makakita naman siya karon? Ang iyang mga ginikanan mitubag, tinuod nga siya among anak ug tinuod usab nga natawo siyang buta. Apan wala kami masayod kung nganong makakita na siya karon ug kinsa ang nag-ayo kaniya. Pangutan-a lang siya kay but-an naman siya ug makatubag na mahitungod sa iyang kaugalingon. Gisulti kini sa iyang mga ginikanan tungod kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo, sanglit nagkauyon man sila
nga kadtong moingon nga si Jesus mao ang Mesiyas dili na ilhon nga sakop sa sinagoga. Kini ang hinungdan nga ang iyang mga ginikanan miingon butan naman siya pangutan alang. Unya gitawag pag-usab nila ang tao nga nahimugsong buta ug ilang giignan. Isulti ang matuod at tubangan sa Dios. Nasayod kami nga ang tao nga giingon mo nga nag-ayo kanimo makasasala. Ang tao mitubag, wala ako masayod kung kinsa siya, makasasala ba o dili. Ang nasayran ko lamang mao nga buta ako kaniadto apan karon makakita na. Sila nangutana, kun unsa may iyang gibuhat kanimo, giunsa man niya pagpabuka ang imong mga mata. Siya mitubag, gisultihan ko na kamo apan wala kamo mutuo. Nganong buot man kamong mamati pag-usab? Buot ba usab kamo nga mamahimong iyang mga tinunan? Ug siya giinsulto nila ug giignan. Ikaw ang tinunan niya, apan kami mga tinunan ni Moises. Nasayod kami nga ang Dios misulti kang Moises, apan bahin niya ng tawhana, wala kami masayod kung tagadiin siya. Ang tao mitubag, kahibulungan, kamu wala masayod kung tagadiin siya, apan iyang gipabuka ang akong mata. Nasayod kita nga ang Dios dili magtagad sa mga makasasala, apan tagdo niya kadtong nagtahod kaniya ug nagtuman sa iyang gisugo kanila. Sukad masukad, wala pa gayod igdungog nga may nakapabuka sa mata sa tao nga nahimugsong buta. Kung kining tawhana dili pa gikan sa Dios, wala gayod siya'y mahimo. Sila mitubag, nataw ka ug nagtubo diha sa sala, ug karon nagpaluma-luma kag tudlo kanamo, ug siya gipalagpot nila sa sinagoga. Si Jesus nakabalita nga siya ilang gipalagpot sa sinagoga. Unya hikit-an niya ang tao ug gignan, mituo ka ba sa anak sa tao? Ang tao mitubag, Sir, tugani ako kung kinsa siya, aron mutuo ako kaniya. Si Jesus miingon, nakakita na ikaw kaniya, ug siya ang nakigsulti kanimo karon. Mituo ako, Ginoo, ang tao miingon, ug unya miluhod siya sa atubangan ni Jesus. Si Jesus miingon, mianhi ako niining kalibutana aron paghukom, aron ang mga buta makakita, ug kadtong makakita mga buta. Pipila sa mga Pariseo nga didto uban kaniya nakadungog sa iyang pagsulti niini, ug sila nangutana kaniya, mga buta ba di ay usab kami? Si Jesus mitubag, kun buta pa kamo, wala unta kamo'y sala. Apan kay nag-ingon man kamo nga makakita kamo, nan sad-an kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod sa makadiyot. Maayong good morning kaninyong tanan. Laylay ang iyong batiis. Kay taas-taas ang Ebanghelyo. Karon nay opsyon nga mubo. Wala lang ako basaha, ang taas lang, no? Muna nga warm up lang ni siya. Kay mga coming days, mas taas pa man gyud ang passion. So karon ikapila na rong Domingo sa Kwaresma? Ha? Ika-upat.
review tagamay na pud ha aron naaman ni siya connection ra gihapon ba unsay unang ang gospel sa unang Domingo sa Kwaresma? Ha? Unsa? Pangupya mo sa iyong tupad, no? Ang pagtintal kang Hesus. Ang pagtintal sa Ginoo o ang pagtintal kang Hesus. Ang ikaduhang Domingo sa Kwaresma? Ha? O, sige na transfiguration, na pag-ausap sa panagway ni Hesus. O, nagsama ra. Ang ikatulo, naghisgot sa babaeng Samarianhon. O karon, ang pagpabuka ni Hesus sa mata sa buta. Murag na ay naka-perfect. Murag na ay mahimog itang valedictorian. Happy tarbang graduation. O karon ining pagpabuka sa mata ni pagpabuka ni Hesus sa mata sa usa ka tawo nga buta sa pagkahimugso. Sa unang bahin sa Ebanghelyo, ang mga tinun-an nangutana pagkakita nila sa taong buta, nangutana ang mga tinun-an, kinsa may sad-an na tao kini siyang buta. Iyang ilang gipangutan si Jesus, kinsa may sad-an? Siya ba o ang iyang mga ginikanan? Nganong nangutana man ang mga tinun-an ni ining maong pangutana? Kay kaniadto mang panahon na manggod, tingali tungod sa kakulang pa sa teknolohiya, ilang yun ang ginahuna nga ang tao nga dunay kapansanan, dunay sala. Kung duna kay gipamati, duna yu kay sala. Ug bisan gani nga kung ato asang tan-aw mga igsuon sa turong panahon, kana bitaw sang aduna sa tay pamation, duna man say gitawag bitaw gud sala sakit gumikan sa sala. Kay nakasuway man jud ko nga na ako'y gihilugan, naglisod na gyud. Ug unya kana bang nakaingon gugugod nga patiwasa lang yung Ginoo, mahuman na ginin ako gilog kay inig-ingon, bendisyon niya ako, Padre. Kaya ako nakasala. Nang dugay yung kaya ba? Yan ko, naglisod na gitahong to. Yan ako, Ginoo, mahuman na, pahuman na niya. Pagkahuman yun ako, pa kumpisal, dan tagbuwan, kaya ko, may nagpa-schedule. No? Pero pag nahiagi ko sa ilaha, akong ipangutana, ang iyang anak, day, asa man imong mama? Yung siya, nagkuyog man tog si Papa, Padre, namupo sa among talong. Uy, namupo na. Nga naman, mo to example po nga, sakit, gumikan kay adunay naay gumibunga sa sala. Muna nga, pero dili tanan. Naman kayo, nasakit siya, niya nangumpisal, niya nagkauman, namatay siyang malinawon. Pero sa mga Parisiyo, o sa panahon sa itong Ginoo, basta na kay sakit, automatic gina nga doon na kay sala. Muna ilaha. Muna nangutana. Pero niingon ang Ginoo, nataos siyang buta, kanining paagiha, ipadayag sad. Doon na sa ipadayag ang Diyos niya kaniya. Unya, sa iyang pagkaayo, imbis maglipay ang tanan nga naayo, unsa may nahitabo, ang mga Parisiyo, gisukit-sukit gyud siya. Doon ay mga nagalalayang hinungdan, nganong gisukit-sukit gyud siya pag-ayo. Usa sa mga hinungdan, mao, kay ang mga Parisiyo, nahadlok gyud, nahadlok sila, nga daghan naman sa ilahang mga sumusunod nga namiya kanila, ug didto na, nagkuyog-kuyog na sa Ginoo. Mauna nga, ilang nakita nga si Jesus treat nila. Murabag ilang nakita nga si Jesus kompetensya nila. Kaaway nila. Muna nga, bisan unsay gibuhat nga maayo sa atong Ginoong Hesukristo, ilag yung pangitaag sayop. Kung atong tan-awon mga igsoon og pamalandungan, ang
nahimugso nga buta nakakita. Pero ang mga Parisiyo nga nahimugso nga makakita nangabuta. Ang pagkabuta nila dili physical kundili spiritual blindness. Ug unya unsa man gyoy kanang mainguntang hinungdan niini. Tinuod na daghang mga hinungdan pero ang common denominator mao gayud ang garbo. Garbo. Ang garbo mo delikado. Tinuod kitang tanan do na may garbo. Na may garbo wala. Ha? Na moingon mo nga wala jud koy garbo pa rin kabutbuton ra sad nimo ha. Naamatay garbong tanan. Di ba? Bisan gani kanang mga usahay kanang lanluag-luag gamay ang ruska, do na koy garbo. Sa akong parokya na assign kog parokya kaniadto nga diin na inang hagis murag na itiingon nato nga to nga pita. Pero bitaw kanang na ako'y parokya na assign kog usa ka parokya kaniadto nga ang akong murag ang usa sa mga na destino po ngadto nga napulihan ako ang mga hinuon dugay-dugay nang nahitabo to nga pag-abot nako gisaysay sa nila nga dihay luag-luag gamay ug ruskan itong dapita ba. Gituktok niya ang pultahan sa pari. Human gyud misa, gituktok niya ang pultahan sa pari. Pag-abli sa pari, gilahusan niya sumbag. Ang pari nagdalig panira oy, nanawag og pulis. Giadto din pulis. Ang katong luag-luag gamay og ruska ningkuyog tapos pulis. Unya gipangutana siya. Nganong gisumbag man nimo ang pari? Ingon siya ay, ang nisimba ko. Sige siya hisgot og kwanggol. Sige siya hisgot og buang. Kay bawo gyud siyang nisimba ko. Nganong iyagang gibalik-balik? No? Kay ang Ebanghelyo naghisgot man tugod nga ang maghingalag buang sa ing isig katawo, ang maghingalag kwanggol sa ing isig katawo niya, gibalik-balik man to. Gisumbag oy, ngano man ang rason ra gyud niya kay balo ang pari nga nisimba ko, nganong sigihan niya balik-balik. Di ba? Garbo gihapon. Lugluag pa ganito gruska. Samot na kitang hugot o gruska. Nga usahay murag luag na noon tag kinaiya. Muna nga naagi garbo. Pero atong paningkamutan nga kita mo'y mo kontrol sa atong garbo. Dili na ang garbo mo'y mo kontrol na to. Ug magbantay ta kay daghan kaayong makahaling sa atong garbo aron kini musilaog. Sa kadaghan tulo lang niya kamo na pangita sa uban ha kay madugay tag samot. Una kanang gitawag natog intellectual pride. Nga magunahuna ta nga kita ray maayo. Unya kay magunahuna man nga kita ray maayo, naa tuod tay mangutana tuod ta, pero ang atong pagpangutana, do na tay gusto nga tubag nga mahiuyon nato, pero kundi na ta mahiuyon nato ang tubag, mangita na sa taglaing pangutana, sama sa gibuhat sa Parisiyo. Kanang magunahuna ta nga kita ra joy makamao. Kana bitang huna-huna nga di gyud magpa-correction. Inig imong sultian, naagyo ikatubag. Pung panila, bahalag ka na ang tubag tua sa norte, ang pangutana, diya sa south. Basta lang naalang yung ikatubag, kay magunaw na, di ko siya ganahan nga, kanabang ingong mga dili good magpapiri. Kay siya radyo'y kamao. Muna'y lisod, kay kanabitang kinaiyaha, kunaan natin na ng kinaiyaha, mauna na'y sinugdanan sa atong pagka-down. Nga naman, wala na may room para pata makaton. So kanang, di kita mo kumpiyansa, nga magunahuna ta, ay muna di kita magunahuna, kay timan ilang gininyo nga, ay magunahuna nga, ako rin kamao. Kay nga naman,
Giingon pa sa usa ka poem nga gitay tulag desiderata, bisan ang buang-buang dunay ihang kaugalingong istorya. No? Naay bisan pa sa kanang tao nga buang-buang dunatay makatunan nila. Di ba? Muna nga magkaton abli ang atong kaugalingon tanan sa pagkaton. Ayaw pag na nga ako ray kamao. Akay tungod dinhi sa among dapit, ako ray nakahuman og college, ako ray gyud nakahuman og kanang nga ning graduate pa jud ko nga daghang kaayo og kanang medalya. Ay lang gyud na kunahunaa nga ikargyoy kamao kay timan na ay nakamahuan nimo nga wala makamahui sa uban, na asay nakamahuan sa uban nga wala makamahui nimo. Kana bitang dihet oy time, di lang kumusulti kinsaingan, giignan ko, di ka ka maumuwilding ani padre, nga pari man ka. Niingon ko, kanang trabaho ay imuha na oy, pamisaha ko, kamao ko, ikaw san, may ka mo wilding pero di ka maumumisa. No? Ganun pa. Ingon ko ka, kamao ko mo pasirit-sirit, ana, pero kung gunitan, tingali ka ng akong papitlan, kay magpaalig-alig ko nga kamao jud ko, akong papitlan, tingali, bisig lamok mo kumpayot, matagak. Nga naman, kay way kusog, di mo kumao, ana. So, di kita usahay, wingon ta nga, bright kay ko, ka-master kay ko ni ini. Ang bright kay ka, pananglitan, maayo kay kang, example lang, maayo kay kang pagka-engineer. Tapuan ka sa board exam. Sige, ayaw bangayog tabang sa panday, ayaw pang bangayog tabang sa kining unsa pa na diya masun ug uban pa, di ba? Di jud ka kahimog building. So mao rin ni pagpahinumdum rin nato nga ayaw kyo paggara-gara kay nga naman nanginahanglan gyud ta sa usag-usa. Natay balikon ko natay nakamahuan nga sila wa kamao, naapoy nakamahuan nila nga di puta kamao. Mao nang di kita angayang magpagarbo. Ikaduha, ako sa ning gitawag og economic pride. Nga naman, kana ganing magunahon ta kay dato ta. O niya, kay dato lagi ta, ang atong tingog maoy masunod. No? O niya, magsigi na ng tag pangaway, magsigi na ng tag pangningka, magsigi na ng tag pangasaba, ngadto sa imuhang mga helpers. Kaya nga unya, diha sa katilingban, ikagyoy hawd, imong gusto mo agyoy matuman, kay lagi, ikay dato diha. Pero hinumdumi, nagkana siya, temporaryo lamang. Anytime, pwede na siyang mahanaw. So sama tingali nga magunahon na kag bright kay ka, ikaragyoy ka mao, inikaparok sa imong bisan sa imongan, makalimot ka. Mausa na nga tingali mo ingong ka nga ako'y pinakadato, ako'y ang akong gusto mo'y matuman. Pero timan kana siya temporaryo lamang. Anytime pwede nang mahanaw kanato. Ikatulo, ako sa ning gitawag og position pride. Kanang mga posisyon ba nga atong gigunitan sa katilingban. No, maingon ta nga, ako'y presidente, ako'y unsa man na mga position, ako'y kapitan, ako'y pari dinhi, ako'y kura dinhi, nya akong gusto mo'y matuman. Delikado po na. Kaya nga naman, dili baya sa tanang panahon, no? Ang imuhang pagdala diha, ang imong posisyon nga imong gigunitan, temporaryo lamang. O gibutang ka diha, ni anang posisyon na dili aron maggara-gara kundili aron mangalagad. No? Hapit-hapit na rabas ang eleksyon, makadungog na po haring lungsod. Inig kahuman o barangay pa man, no? Haring barangay. Inig kahuman-human sa eleksyon, ako'y maghari sa barangay. No nga, muna nga, importante. Muna nga, unsa may angayan itong buhaton, atong pahinumduman, nga kining tanan, nga atong gipahimuslan karon, ang tanan nga anaa kanato, dili ni atua, kundili gikan sa Dios. Dili ta magpabuta ni ini.
Unsa may naa kanato ang ato bang kahibalo, unsay mga posisyon ang mga bahandi nining kalibutan nga naa kanato, di na nato tugutan nga maoy makapabuta kanato. Unya unsaon man nato aron ang kining pride dili gayud mubuta kanato, dili gayud mo pahimulag kanato sa Dios. Kinahanglan ato giyong batasanon, tinguhaon, pagkabot ang genuine nga humility, ang pagpaubos sa kaugalingon. Dili lang na kanang ang uban na masay magpahambol-hambol. Nya kadugayan ra ba kining magpahambol-hambol? Madayag yun ang paghambulgero. Hambulgera. Genuine. Unya unsaon man nato aron ato yung pirmi ba kanang naa na tay makabot pero magpabilintang mapaubsanon. Magpabilintang maminaw, magpabilinta nga morespeto sa atong isig katao. Unsao man nato atong pahinumduman ang atong kaugalingon nga kining tanan dili atoa kundili iya sa Dios. Kining tanan gihatag kanato sa Dios, dili sad tungod kay kita maayong laki, kundili tungod kay ang Dios maayo kaayo diha kanato. Bisan pa man sa atong pagkadautan, bisan pa man sa atong pagkamakasasala, ang Ginoo kanunay ning hatag kanato sa atong mga gikinahanglan. Maunang wala tay angayang ikapasigarbo kundili magkat-on kita sa pagpaubos niya. Balikon ako, pahinumduman nato nga ang tanan gikan kini sa Dios. O kay gikan man kini sa Dios, angay ug matarong lang nga kinahanglan ang Dios, ang iyang mga kasuguan maoy atong paningkamutan sa pagsunod. Ug ang timailhan mga igsuon mao nga kanunay kitang muduol, kanunay kitang muyukbo ngadto sa Dios. Dili nato yukbuan unsay naa nato kay usahay bitaw ang ato nang gipakadiyos, ang ato nang naa nato. Muna nga kinahanglan ang Dios mo gipirming maghari kay klaro ba ya kaayo. Hari lang ta sa pasiuna kay maunting bahin sa ebanghelyo unsa man say giingon sa pasiuna ilabi na sa katapusan. Murag ba gid mo na paminawat ay ganina. Gibasa niya pasiuna? Wala po di ay may rasad, no? Kaluoy sumala sa giingon pa sa pasiuna. Ako na basahon kay wa man day nabasa sa no. Mao din mo sa silang kakuan. Giingon man ang pagsimba sa Ginoo mao di ay ang katapusang padulngan sa atong espirituhanong panaw. Mao na nga ang pagsimba sa Ginoo mao ay katapusan or utlanan sa atong espirituhanong panaw. Kay kitang tanan nangayo ug naghangyo man gayod nga makasulod kita sa gingharian sa Dios ug makauman ngadto sa Ginoo. Mao na nga sa ebanghelyo klaro kaayo ang giingon sa tao human siya makaila sa Ginoo nga mao tay nag-ayo kaniya, miingon pa miluhod siya sa atubangan ni Hesus. Agig pagpakita sa iyang pagpaubos, agig pagpakita sa iyang dako nga pagtahod ngadto sa Ginoo. Amen. Palihog mangmata ug pukawa iyong tupad kay manindog nata. Ato karong baghuon ang atong pagtuo tanan. Nagatuo ako sa Dios Amahan, magagagahom sa tanan. Ipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulo kaadlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuos, magagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen.
Sa Ebanghelyo karong adlaw, giayo ni Hesus ang usa ka buta. Mapasalamaton kitang musangpita sa Amahan sa iyang paghatag kanato sa gasa sa pananaw. Muingon kita, Amahan, dungga kami. Nga ang mga Kristohanon sa kanunay makakita sa presensya sa Dios diha sa ilang kinabuhi, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga sila nga nangalagad sa mga botang publiko, kanunay magpakabana sa panginahanglan sa mga lungsuranon, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga matag-adlaw magdaay kita sa Dios tungod sa katahom sa tibuok kabuhatan, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga gamit ang mga mata sa pagtuo, isipon natong gasa ang tanang hitabo sa atong kinabuhi, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga imong tang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay makasudong na sa kahayag sa langit nung himaya, mag-ampo kita sa Ginoo. Ining tanan among gipangayo kanimo Amahan, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Mga igsoon, pagampo kamo aron nga ako ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan, magagagahom sa tanan. Ginoo, naghalad kami nga malipayon sa mga gasa sa tunhay nga kaluwasan. Nagampo kami nga kini unta sa kanunay among pasidunggan ug imong himuon nga magpulos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo ato ang Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya pinaagi sa misteryo sa iyang pagkatao, midala sa katawhan nga naglakaw sa kangitngit ngadto sa kahayag sa pagtuo, ug pinaagi sa bunyag sa tubig, midawat kanilang nga tao nga ulipon sa salang panulundon ngadto sa pagkaanak nga sinagop. Tungod niini ang mga langit ug yuta nagsimba ug nag-awit kanimo ug bag-ong awit, ug kami uban sa tanang mga anghel nagasangyaw sa walay hunong nga pag-ingon. Sa
Santos gid ikaw o Ginoo, hang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo amo ang Ginoo. Pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya sa pain. Mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag ni ini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang ako ang lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, hug panginom kamo nga tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa kundugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron sa paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo magkagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa amahan atong gamiton ang pulong gitudlo kanato sa ato ang manunubos. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan,
muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, imo kaming luwason sa tanang dawtan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, amo ang manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo ang mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ato karang ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay, panagdait maanaa kaninyo. Peace. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa panihapon sa ato ang Ginoo.
Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka, uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Oh, mga suki arita sa atubangain. Sabot na sa taha, inigkahumag, bendisyon di sa manglakaw after na sa pagpanguros manglakaw ha. Magampo kita. Langit no mga amahan, nagapasalamat kami kanimo tungod sa imong paghatag kanamo kang Hesukristo nga among manunubos. Gibendisyonan niya ang mga kabataan nga miduol kaniya. Dawata og bendisyoni kining mga kabataan nga niya karon sa imong tubangain. Panalip di sila batok sa mga dautan sa katalagman ug sa sakit aron sa kanunay magadayeg sila kanimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Tanan amahan namo. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo maingon sa karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo sa tibok niyong banay ang gamahanan nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalada ang misa atong dadon ang gugmag kalinaw ni Kristo sa Dios.